brutal na iso ng among ito, Diyos ng inspirasyon. Mga problema muna kanunay sa baning kamo kukulang sa inspirasyon walay laing libon gawas pagduon kang Isus inspirasyon ka ang problema kamuon kung ang pasalit iyakan nga mo sa langit tinuod na kalipay ang panoon ng Isos inspirasyon na sa kinabuhi ko. Verse kita sasama ng 19, verse 105. Ang imong pulong maway lapraan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong nalatian.